Kinsa ba ni ang nakita sa propesiya o kinsa ba gayud ang gitumbok niini sumala sa propesiya ni Daniel? Adunay propesiya usab si Isaias. Adunay propesiya si Ezekiel. Apat atong hinumduman nga ang tagna gikan sa balaang kasulatan, gikan sa Old Testament, o kini may katumanan ngadto na sa New Testament. Sumala sa Isaias 7:14. Therefore, the Lord himself will give you a sign. The virgin will be with child, and I will give birth to a son, and I will call him. Siya ginatawag og Emmanuel. Siya naggitawag og usa ka Mesiyas. Og dinhi sa kalibutan, siya naghatag siya og mga panag-ingnan ngadto sa tao. Og atong hibaluan nga siya nataw sa panahon sa Jerusalem o sa panahon nila ni Birhen Maria. Og niya isa ka babae nga namkon nabuntis, usa ka babae nga wala siya maagiig usa ka lalaki, kapanduna siya hinigugma nga ginganlan og si Jose. Adunay mga tradisyon nga gihimo sa mga Hudiyo. Adunay mga balaod sa mga Hudiyo nga kung ang usa ka babaeng mabuntis nga walay bana, kini siya pagapatyon pinaagi sa bato. Unya madaot ang dungog ni Jose. Munang hinahinay si Jose sa pag-atras apan adunay manulunda nga misulti kaniya. Ayaw biyai si Maria. Kay si Maria usa ka pinili. Siya manamkon og usa ka bata gikan sa Espiritu Santo. Pangasawa siya. Dili na mahimo nga ako siyang pangasawon. Kay usa ka nakasupak sa among tinuhuan. Pangasawa siya kay siya mo'y nanamkon sa Mesiyas nga ginganlan og Emmanuel. O kini pinaagi sa Ginoo gipangasawa ni Jose. Og nabuntis ang usa ka babae nga ginganlan og si Maria. Si Maria usa ka putli, maayo, walay buling. Apan siya gipili sa Ginoo ug diha nagpakatawo ang Mesiyas. Sa diha nga natawo ang Mesiyas, nagsugod nagbanag-banag ang usa ka dakong paglaom nga sa ibabaw sa kalibutan adunay Diyos nga nagpakatao nining ibabaw sa kalibutan. Usa kaayo ka pinangga ni Jose ang maong bata nga ginganlan og si Jesus. Emmanuel nga ang Dios nagpakig-uban kanato.
pinangga kay niya, iyang giisip nga iyang kaugalingong anak. Wala sila mag-isip nga adunay Dios nga nagpakatawo ning kalibutan. Ilang giisip nga ang bata ila gayong anak. O kini nakahatag og usa ka dakong pagtagad sa magtiayon nga si Maria o si Jose o si Maria. Sa diha nga si Maria, sa diyang nanamko na siya, niadto siya sa Jerusalem, kauban ni Jose. Unya, gianak si Ginoong Hesus dito sa pasungan tungod kay ang mga kwarto o paabangan wala na bakante para kanila. Siguro nakita nga walay kabayad, nagsakay lang o sa kadangki. Apan sa diya nga wala nagi bakante dito sa pasungan nagpakatao ang Mesiyas. Ug daghan kayo ang miduaw ang tulo ka mga mago. Gikan sa mga layong dapit nakita ang dakong bituon. Unya ilang giduaw ug ilang gihalaran. Yan ang mga panahon na dako na si Ginoong Hesus. Nagsugod na siya og sangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian sa langit. Daghang mga katawhan nga nituo kaniya. Ug matud pa ni Ginoong Hesus, kung higugma kamo kanako, inyong tumanon ang ako mga sugod. Sa diha nga siya nagsangyaw sa maayong balita, usa nga na nasugat niya si Nicodemo. Nicodemo, kung gusto ka nga makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan magpakatao ka pag-usab. Dili ka na mahimo nga matawo ako sa pag-usab. Mubalik ba ako sa taguangkan sa akong inahan aron ako matawo pag-usab? Nicodemo, kung nakasabot ka lang sa akong gipamulong, ikaw mahimong usa ka bag-o, ikaw mahimong bag-ong pagkatao diha sa espiritu, sa tubig ug sa espiritu. Diha sa bautismo. Daghan mga katawhan nga nagayran ni Ginoong Hesus sa diyang nagpakatao siya. Iyang giguba ang mga pulong nga ang inyong unahuna dili akong unahuna. Nagpakatao si Ginoong Hesus para ang unahuna sa Dios ug sa tao magkahiusa. Para ang tao makasunod diha sa Ginoo. Daghan kayong ni-react. Daghan kayong nasuko. Ang usa nga nasuko kaniya mao ang mga Hudiyo. Mga pinili sa Dios, mga katawhan nga gipili. Apan siguro wala sila makakita, wala sila makapamalandong nga dunay Mesiyas nga nagpakatao niining ibabaw sa kalibutan. Matubay ni Jesus, ako ang panag-ingnan. Ako mianhi sa kalibutan aron ang mga katawhan mosunod kanako. Sa diha nga si Ginoong Hesus, matag adlaw igpapahulay. Misulod siya sa sinagoga aron sa pagsimba. Adunay mga detalye ang ato nga mga igsoong Katoliko kung unsa kadibuto ang atong Ginoo. Matud pa dinhi sa Ten Commandments, libro sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Community celebration on the Sabbath. Either on Friday evening or Saturday morning, the Jewish community gathers in the synagogue for the worship. The service consists of prayer, scripture reading, a sermon, and songs. After the blessing over the wine,
the bread, people exchange the Sabbath greetings. God Shabbos, good Shabbos, have a good Sabbath. According to the 10 Commandments of the Roman Catholic, every Sabbath the Jews worship together in the synagogue. Si Ginisos, suban siyang panimalay, usa ka loyal diha sa ilang pagsimba sa matag adlaw nga Sabado. Apan usa ka dako kayong tunok sa mga Hudiyo. Tungod kay nakita nila nga sa diya nga si Kristo moadto og simbahan, makita ni Kristo ang naulipon, mga masakiton nga nanginanglan siyang tabang. Iya kining giduol ug iyang gitambalan ug kini naayo. Ang usa ka buta miduol, giduol niya. Unya ningon si Ginoong Hesus, gusto ka bang maayo? Gusto kong maayo. Gusto kong maayo. Magtutudlo, master. Ala, sige, kung gusto kang maayo, ako kang ayo. Giayo ang iyang duha ka mata ug siya nakakita. Ningon ang Ginoo, dad-a ang imong higdaanan. Iya kining gidala. Apan usa ka dako nga makasusubo kay ang mga Hudiyo nangasuko. Usa ba nimong gibuhat? Adlaw karon nga igpapahulay. Nganong gadala-dala ka man sa imong higdaanan? Gisugo ko. Yatong nag-ayo ka nako. Ako tong ang usa ka buta. Sa mga dugayng panahon, wala ako makakita. Apan adunay usa ka tawo nga miduol ka nako nga naghatag nako kahayag. Nahibalo ka ba sa iyang pangalan? Wala ako mahibalo sa iyang pangalan. Apan suginlan ko ra kamo kung masayran ko na ang iyang pangalan. Yatong panahon na, pila ka mga adlaw, nagkita sila pag-usab ni Ginoong Hesus. Unya sa diyang nagkita sila, nahibalo siya sa pangalan nga si Jesucristo, anak ni Maria ug ni Jose. Dayon ni report ang maong buta nga naayo. Unya, imong nahibalaan kung sa iyang pangalan? O nahibalo ko. Siya dai si Jesus ang taga Nazaret. Siya ang nagaayo kanako. Tama ba? Usa ka dako kining tampalasan yang gibuhat sa paglapas sa adlaw ipapahulay. Yan ang panahon na nakadungog si Ginoong Hesus. Iyang gi-emphasize sa Mateo 12:12 nga uyon ang pagbuhat og maayo sa adlaw ipapahulay. Giduol siya sa mga parisyo. Sa diyang giduol siya sa mga parisyo, unsa ba kini imong gibuhat? Imong gipasipad-an ang adlaw ipapahulay. Matud pa ni Ginoong Hesus, wala ba kamo masayod? Nga ako gipadala sa akong amahan dinhi sa yuta. Wala ba kamo kahibalo? Nga sa dugayng panahon kana sila ginagapo sa yawa. Apan ako mianhi aron sa paghubad sa gapos sa yawa sa ilang pagkamasakiton. Ngano laging kamo nga kun adunay mga karnerong matagak, inyo mangkuhaon sa adlaw igpapahulay. Dito na nagsugod ang maong dakong lantugi sa mga Hudiyo taliwala ni Kristo. Ang ilang nakita nga mao na baka kini ang Mesiyas apan dili sila motuo. Kay ang ilang pagtuo nga ang Mesiyas makiglaban. Sama sa ilang ginuhuna nga si Moses mo'y nagiya, mo'y naglaban, mupatay. Apan silang hunahuna
nga dili nimo ang Mesiyas. Gani hantud garon, mga kapaglaom, nagpaabot pa sila sa Mesiyas. Ang gusto sa Ginoo nga ang tao mabag-o. Muduol kaniya, mangay pasaylo, ug biyaan ang sala. Gipangitaan kini og bikil sa mga Hudiyo. Ilang gidala ang usa ka babaye nga si Maria Magdalena. Magtutudlo. Nahibalo ka ba sa balaod? Nga kining usa ka babaye kung magpakigilawas, patyon siya pinagi sa bato. Si kinsa kadto ang way sala. Mo'y muuna sa pagbato. Ikaw bato. Dili ko bato kay nakasala ko. Ikaw, dili ko. Ay, umiata diri. Atong panahon na, gibiyaan si Ginisos o miatubang ang babae. Salamat, sir. Thank you very much. Nga wala ko mamatay tungod kanimo. Ala sige inday. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Go and sin no more. Mao kanay gingon sa 1:8-11. Nakita sa mga tao, nakita sa mga Hudiyo, nga halos ang tibuok mutuo na kang Ginoong Hesus. Nakita sila pamagi. Nga unsaon nila mga mapakitaan og usa ka dakong sayo. Dito nakita nga manambal si Ginoong Hesus. Muna nag-ingon ang Juan 5:18. Gisulat ni Juan ang Juan 5:18 sa pagpamatuod nga dunay mga Hudiyo nga wala mutuo kaniya og nangitag sayo. Juan 5:18. For this reason, therefore, the Jews were seeking all the more to kill him, because he not only was breaking the Sabbath, but also was calling God his own Father, making himself equal with God. Hilabing sukua sa mga Hudiyo. Nga ang ilang pag-isip-isip nga si Ginoong Hesus o si Hesus galapa sa adlaw ipapulay. Apan usa ka dako nila nga nakita og pasipala nga giangkon ni Ginoong Hesus nga ang iyang amahan nga mao ang Dios, sila equal lang. Pareho sila nga Dios. Matod pa sa mga Hudiyo, usa kini kadakong pasipala. Usa kadakong pagpasipala ang pagpasaylog sala. Kinsa ra ba ang makahatag og kapasayloan sa sala? Ang Dios. Ngano ba na kanang Hesus nga ilang gituhuan ni pasaylo man sa sala? Niadtong panahon na nahibalo sila nga ang Jerusalem under sa Roma. Gani ang mga sundalo maga-suroy-suroy. Ila kining gisumbong ngadto kang Pilato. Ila kining gisumbong sa mga kadagkuan sa Romano, sa Roma. Nga adunay nag-angkon nga siya hari sa mga Hudiyo. Usa kini kadako kaayo nga bugat nga sala nga nadunggan sa Roma nga usa lang ang hari. Usa lang ang hari. Gawas ni Caesar. Yatong panahon na, gipangitaan siya sayo. Niduol ang usa ka Hudiyo o usa ka Parisyo. Maghatag ba ka magbuhis? Ikaw magtutudlo ginganlag Hesus. Muhatag ka magbuhis? Mitubag si Hesus. Kanang imong gigunitan. Unsa man na? Kwarta. Kinsa ba nang naong sa kwarta? Kang Caesar. Hala, ang kang Caesar ihatag ngadto kang Caesar. Og ang sa Dios
ihatag ngadto sa Dios. Yan ang panahon na wala maka-diskuhag ang mga Hudiyo nga wala mo tuo ngadto kang Ginoong Hesus. Sa ilang pag tumo kang Ginoong Hesus aron mapatay lang. Kay matud pa sa ilang mga katarungan, mas maayong mamatay ang usa kaysa kitang tanan dili maluwas. Ang Biblia nagpahayag nga si Ginoong Hesus ginabiyay-biyay, Ginoong Hesus ginaakusahan, bisag unsa na lang ang ilang giakusar. Nga si Ginoong Hesus usa ka palahubog, si Ginoong Hesus usa ka ulitan, si Ginoong Hesus nagpakig-uban sa mga hintil, usa kini kadako nga labag sa mga Hudiyo. Usa ka supak sa mga Hudiyo ang pagpakigharong sa mga dili Hudiyo. Buhat 10:28. Usa ka dako nga pasipala. Murang gipangitaan nila higayon, pangitaan nila sayop si Ginoong Hesus. Sadya nga nay nakita nila nga sayop. Ila kining gisumbong ngadto sa mga Romano, sa mga kadagkuan sa Roma. Og si Ginoong Hesus gidakop. Gidala ngadto kang Poncio Pilato. Nakamatikod si Poncio Pilato. Matod pang Poncio Pilato, dili ako makahukom ni ana. Dili ako makahukom kay ako nakita nga walay sala. Ug bisinggit ang ubang mga Hudiyo. Siya nag-angkon nga hari. Siya nag-angkon nga siya ang Mesiyas. Usa ka dako nga pagpasipala nga siya ang hari. Ug mitubag si Pilato. Hari ka ba di ay? Ug si Jesus mihangan. Ang gingon mo, mao. Wala ako'y nakita nga sala ni nintuhana. Hala, dad-an ninyo ngadto sa ubang mga kadagkuan. Nakadindiin na si Ginoong Hesus. Hantod, nakadesisyon si Pilato nga ipalansang siya sa krus. Adunay ni singgit nga mga Hudiyo, ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Atong nakita o atong nabasa sa Biblia nga si Ginoong Hesus namatay tungod sa mga akusasyon. Diri sa kalibutan, ang uban nga priso, ang uban pang silya elektrika, ang uban gihukman sa kamatayon, wala sila'y sala nga nakita. Pero tungod sa mga tao nga nagsinggit, nga ilansang si Kristo sa krus, kung aduna may mupaningil sa dugo, paningla sa among mga kaliwat. Dato mga panahon, pila ka mga katuigan, niabot gayud ang gitawag og Dark Ages. Wala na mga manlagna, wala na mga mensahero. Dako nga kamingaw og niadtong panahon na ang mga Kristohanon gisugod na sila sa paglutos. Ang mga pag-ampo wala na motubag apan sila matinud-anon gihapon. Matinud-anon sila diya sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Apan before sa lutos, nagsaad ang Ginoo. Dili kamo magkaguol, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang pulianan.
Moingon ba unta ako, muadto ako aron sa pag-andam ug luna lang kaninyo. Ug sa makaadto nako ug makaandam nako og luna lang kaninyo, mubalik ako pag-usab ug pagakuhaon ko kamo. Sa diha nga si Ginisus tuwa na sa langit. Gusto na Ginisus nga adunay mga katawhan nga iyang mapasulod sa langit. Gusto niya nga ang mga tao makahimo sa pagsubay sa dalan aron ang tao makasulod ngadto sa gisaad niya. Nga mobalik siya, mag-andam og luna apan kita kinahanglan magasubay sa dalan ni Kristo. Dili kita magasubay sa dalan ngadto sa kalautan, kundili musubay kita sa dalan bisan tuod sigpit kini apan padulong sa kadaugan. Siguro ni Jesus tuwa na sa langit. Nagbilin siya mga daghang mga libro. Nakalilain nga mga version sa Biblia para ang tao makabasa ug makasabot ug unsay buhaton parang makasunod nganha kaniya. Sa dili na madugay, mubalik na ang Ginoo. Sa diyang mubalik na siya, dal-o na kita sa langit. Papuyon ta ni anang Jerusalem. Papuyon ta ni anang pagkanindot sa mao nga puloy-anan. Wala na kasakit, wala na mga kagulanan, ug ang tanan makapasok didto magmalipayon sa tanang panahon. Patod pa niya, kung gusto ka mong musulod sa gingharian sa langit, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Ipamahayag sab niya, kung higugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Nay usa ka taong dato, gusto mo sunod kang Ginoong Hesus, miduol ka niya. Nagtutudlo, sabay akong angay buhaton aron makasulog ko sa kinabuhi. Mitubag si Ginoong Hesus, isa lang ang maayo. Kung gusto ka mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Apan ni-react ang maong dato. Ako na nang gituman. Sukad pa sa pagkabata ko. Ako na nang gituman. Usa pa may kuwang kanako magtutudlo. Karon kung tanang kag unsay mong kulang, ibaligya ang imong kabtangan ug hatag sa kabos. Ug sumunod ka kanako. Naminghoy ang maong dato ug kini nagpalayo ngadto kang Ginisus. Karon si Ginisus tuwa na sa langit. Gipamahayag sa Biblia ang kasaysayan niya diri sa kalibutan. Gikan sa pagpanagna, natuman sa panahon sa New Testament, o gikan sa iyang pagkinabuhi sa pagsaka sa langit, siya nagsaad niya mobalik diri sa kalibutan. Ug papuyon ta niya ni anang paraiso. Paraiso nga gitagana sa katawhan sa Ginoo. Kadtong mga katawhan nga nagbag-o sa kinabuhi. Mga katawhan nga nagpalayo sa kalibutan. Mga katawhan nga gusto nga makasunod sa mga balaod nga iya sa Dios. Ug kini usa nga dakong pagtulunan. Ang uban samtang nagpaabot sila, aduna na sila'y mga eksperyensya o unsa ang dagan sa kinabuhi. Ang gusto lang sa Ginoo, mabag-o ang atong kinabuhi. Sadyang mabag-o siya,
adunay dakong husay. Nakita ba nimo ang maong balaod? Oh, nakita nako magtutudlo. Unsa man natuman nimo wala? Sumala sa 2 Corinto 5:10. Husay tagsa-tagsa atubang sa balaod sa Dios. Uy, na may wala nako matuman ana, Ginoo. Unsa ban ang wala nimo matuman? Gitudlo man na sa amo nga wala nang adlong ipapahulay. Yan ang panahon na usa ka dako makasusubo. Kay wala na pagbag-o kundi paghukom na siya. Apan nag-ingon siya, ining panahon na kinahanglan ang tao mamahingpit diya sa Dios. Ang tao kinahanglan magbag-o para mahimo siyang balaan. Sumala sa pinadayag 14:12, ani ang agda anang sa pagkaminantuson sa mga balaan sa mga nagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinuohan ni Hesus. Gusto sa Ginoo nga makapasok ta. Gusto sa Ginoo nga kita makaamgo sa atong kasalanan. Bisan tuod kita mga batan-on pa. Bisan kita wala pa kayo ihanaw sa Biblia apan gusto sa Ginoo. Ngayong matag usa ka nato. Makatultol na diha sa gingarian nga gitudlo sa balaang kasulatan. Ug kini makahatag kanato ug dugang pa nga ang balao dili angay di ay wadon. Matud pa ni Hesus nga kamo dili malapason kundi matinumanon kamo sa sugo sa akong amahan. Kay nahibalo ba kamo nga ang kahulugan sa iyang mga sugo mao ang kinabuhing dayon. Matud pa sa Ginoo, welcome home. Tanan nga nagsubay diha sa pagkamatarong, makapuyo sa gingharian. Wala na'y problema, wala na'y mga kasakit, wala na'y mga kagulanan. Lunlun kalipay ang atong madawat. O kini mga higala, usa ka dako nga pagpamalandong kanato. Nga ang pag-anhi ni Hesus dili ang pagguba, pagbungkag sa iyang balaod. Dili pagbag-o sa iyang kasuguan, kundili ang pag-anhi ni Hesus sa kalibutan mao ang pagbag-o sa imong kinabuhi. Mayno mga igsuon, mao ra to ang inyong nadunggan ning takna karon sa kabuntagon, sa kaudtohon ug sa kagabion. Palihog kog subscribe sa YouTube channel, sa Pagutingkay sa Kamatuoran ug sa Jerry Laig. Wala naman tayo igong panahon, kini inyong amigo sa social media, sa kahanginan, kapaglaom, Jerry Laig. Thank you very much sa inyong pag-tanaw nining gamay mubo nato sa pagpahayag sa kinabuhi ni Hesus nining kalibutan. Thank you very much. God bless you.